Ang pinakauna nga Biblia gitawag kining Latin Vulgate o gidala kini sa England o git-translate sa unang translation sa English. Nahitabo ang unang paghubad sa English ngadto sa 1582 ngadto sa 1609. Ang mga hubad gitawag kini Douay Rhine version. Tungod kini sa lugar sa France nga Douay Rhine. Muni ang unang hubad kita sa Latin. Ug miabot sa Pilipinas niadtong 1521. Hinungdan sa ang mga Pilipino himong Kristiyanos. Ug ang Biblia gihubad na pud sa tinulungang Tagalog, sa atong lengguwahe. Ang Tagalog gitawag kini magandang balita Biblia. Kinsa may kanusa man kini na hubad sa Tagalog niadtong 1946. Si Monsignor Jose Abior. Ug sayo sa 1950 gihubad na usab sa Mayong Balita Biblia sa Binisaya sa Cebuano version nga Mayong Balita Biblia. Gihubad gid sa atong pinulungang Cebuano ni Monsignor Manuel Yap. Ang unang hubad sa Cebuano gitawag kining Santos ng Biblia.